Maayong adlaw mga igsoon. Unta naamo karon sa maayong panglawas uban sa kadasig nga makapadayon na punta karon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug ang atong pagtuon karon, atong tun-an ang mahitungod sa eunuko nga Ethiopianhon. Ug ang atong mga bersikulo atong mabasa sa mga buhat kapitulo 8, bersikulo 26 hangtod bersikulo 40. Kung naamo yung mga Bible, mahimo nga mag-abri kamo ug magsunod sa akong pagbasa. Ug maigsoon, sa dili pa ta sa atong topic karon, balikon sa nato ang miaging episode sa mga buhat. Maigsoon, naibaw-an nato nga ang pagpatay kang Esteban mao'y sinugdanan sa dakong paglutos sa mga magtotoo. Ug si Saulo ang nangulo niini. Ug atong naibaw-an nga nagkatibulaag ang mga magtotoo sa tibok kayutaan sa Judea ug sa Samaria, o bisan asa sila nakapaingon, nagwali sila mahitungod kang Hesus. Ug pinaagin ini, mikaylap ang maayong balita sa Judea ug sa Samaria. Ug ato nang nahibaw-an mga igsoon nga gisugo ni Hesus ang mga apostoles uban sa kauban nila nga mga magtotoo, nga una magsaksi sila sa Jerusalem ug sa Judea ug sa Samaria, ug karon natuman na. Ug si Filipe mao ay nakaadto sa Samaria ug iyang giwalihan ang mga tawo didto. Ug halos silang tanan mituo kang Hesus ug nagpabautismo. Maigsoon dako kaayo ang gibuhat sa Dios didto sa Samaria, kay daghan kaayo ang mituo ug naluwas. Ug bisan si Simon nga salamangkiro mituo sab ug nagpabautismo. Kay naklaro ni Simon nga mas dako ang gahom didto kang Filipe kaysa gahom nga gihatag kaniya sa mga yawa. Nakaingon si Simon nga lupig gid siya sa gahom sa Ginoo nga diha kang Filipe. Maigsoon atong timan-an nga ang Dios mao'y labaw og gamhanan sa tanan. Bisan kung naay gahom silang Satanas, atong sabton maigsoon nga dili gyud nila malupig ug dili nila matupngan ang gahom sa Dios. Ug naguban-uban si Simon kang Filipe nga gakahibulong pag-ayo sa tanang mga milagro nga iyang nakita kaniya. Unya, nakabalita ang mga apostoles sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa, gipaadto nila si Pedro ug si Juan. Ug sa makalugsong silang Pedro sa Samaria, ilang nakita nga tinuod lagi nga nangaluwas ang mga Samarianhon. Ug ila silang giampo ug gipandungan ug nakadawat usab sila sa Espiritu Santo. Maigsoon, si Pedro ang gigamit sa Ginoo sa iyang paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa kada klase nga mga magtotoo. Dili ba ato nang nahibaw-an maigsoon diya sa adlaw nga Pentecostes mao ang una nga paghatag sa Dios sa Espiritu Santo diya sa mga magtotoo. Ug niini nga panahon, gigamit sa Dios si Pedro aron sa paghatag sa Espiritu Santo sa tanan nga mga magtotoo. Una, ngadto sa pure nga Hudiyo nga mga magtotoo sa Jerusalem. Unya, ngadto sa mistiso nga mga Hudiyo, Hintil nga mga magtotoo sa Samaria. Ug sunod, ngadto sa pure nga mga Hintil nga mga magtotoo. Ug mahibaw-an nato kini sa sunod nga mga episode. Kini nga bahin atong tun-an pag-ayo sa sunod nato nga mga pagtuon. Maigsoon, nahitabo ra kini sa diyang bag-o pa ang iglesia nga madawat sa mga magtotoo ang Espiritu Santo pinaagi sa pag-ampo ug pagpandong ni Pedro. Apan gikan adto hangtod karon, ang mutuo kang Hesus puy-an diretso sa Espiritu Santo ang iyang lawas ug dili kinahanglan nga hulatan pa ang Espiritu Santo ug si Pedro, kay wala naman si Pedro karon nga panahon. Basta ang usa ka tawo nga mutuo kang Hesus bisan karon nga panahon, diretso puy-an sa Espiritu Santo ang iyang lawas. Naibaw-an usab nato nga bisan kung naluwas si Simon nga salamangkiro sa una sa Samaria, naapay nabilin kaniya isip taya
nga karaan yang pamaagi. Bisan sa tuwa sa una mga igsoon, sa bag-o pa kita naluwas, naaman kita mga taya. Mao ang mga gabuhato nato nga dili maayo. Panpinaagi sa panahon, sa matag adlaw, nga gabag-uhon kita sa Ginoo, na anam-anam na wala sa atong kinabuhi. Ug naibog siya sa gahom nilang Pedro, si Simon. Busa, gusto unta siyang mopalit og gahom gikan kanila. Nagtuo si Simon nga iyang mapalit og kwarta ang Espiritu Santo. Aron makahatag usab niya ang Espiritu Santo ngadto sa bisan kinsa nga iyang pandungan. Gapangita pa si Simon sa pasidungog nga iya sa una nga sa lamang kiro pa. Kay naanad si Simon nga gadaygon siya sa mga tao sama sa iyang pagbuhat og mga milagro sa una nga panahon. O gusto usab niya bisan kung naluwas na siya karon, gusto niya nga daygon usab sa mga tao. Apan gisupak ni Pedro ug iyang giignan si Simon nga kinahanglan maghinulsol kay dautan kaayo ang naa sulod sa iyang kasing-kasing. Ug murag naghinulsol lagi si Simon. Basin ahya padayon siya nagsugod sa pagtubo diya siyang bag-o nga pagtuo. Maigsoon, usa kini ka pahinumdom ug pagdasig kanatong tanan. Ang kada usa nga magtutuo kang Hesus, kinahanglan nga musalikway sa iyang kaugalingong mga katuyuan ug mosunod kang Hesus gikan sa bug-os nga kasing-kasing. Ang matag usa kanato atong susiyon ang atong mga kasing-kasing. Nga gasunod ta kang Hesus nga wala kitay laing tuyo, wala kitay mga interes. Gasunod lang kita kang Hesus, kinahanglan sa tibuok natong kasing-kasing ang atong pagsunod kang Hesus ug dili sa atong kaugalingon nga mga katuyuan ug sa uban nga mga interes. Kung naaman mga igsuon, atong isalikway, atong walaon sa atong kinabuhi kay kini makadaot kanato. Siguro nga si Felipe nahimo nga bayani sa taga Samaria kay pinaagi kaniya nakaabot ang kaluwasan sa ila ug halos tanan sila nangaluwas. Basin galumba ang mga magtutuo sa pagpasaka kang Felipe ug sa pag-imbitar kaniya sa pagkaon sa ilang mga balay. Ug ila gayong gaatimanon kay ila mang misyonero ug magawali si Felipe. Ug gabuhat pa siya og dagkong mga milagro didto kanila. Nangaayo ang mga bakul ug ang mga na-paralyze ug mihawa ang mga yawa gikan sa mga giyawaan nga gasyagita. Sa ato pamaigsoon, atong nahibaw-an nga si Felipe usa ka maayo nga magwawali ug gitagaan usab siya og gasa sa mga milagro nga magkaayo gani sa mga masakiton. Dili lang ang mga apostoles ang makabuhat og mga milagro, bisan gani si Felipe nga usa ka diakono. Ug unsa ka ang sunod nga nahitabo kang Felipe? Nagpadayon ba siya sa Samaria nga gaatimanon pag-ayo sa mga magtotoo? O nagpadayon ba siya sa pagsangyaw sa maayong balita o sa kaluwasan sa lain nga dapit? Para tong mahibaw-an, mupadayon sa kita sa pagtuon mahitungod sa trabaho ni Felipe. Atong basahon ang mga buhat kapitulo 8 versikulo 26 hangtod versikulo 28. Apan usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, tindog og lakaw paingon sa habagatan sa dalan nga gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza. Awaaw kini nga dalan. Sa ato pa gisugo sa Dios si Felipe sa pag-agto sa habagatan agi sa dalan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Ug layo kini nga dapit mga igsuon. Ug pinaagi sa world news nga atong makita sa TV ug madunggan nato sa mga radio ang may tungod sa Gaza karon nga panahon, adunay dakong gubat nga nahitabo didto. Tali sa Israel. Ug karon gani mga igsuon, dako na kayo ang damage sa nasod nga Gaza. Ug daghan na ang mga sibilyan nga nangamatay. Ug hangtod gani karon nga panahon, nagpadayon pa ang gubat didto. Ug mao kini
ang gipaagtuan sa Dios kang Filipi niini nga panahon. Bersikulo 27. Busa si Filipi mitindog og miagto. Bisan kung layo kay kini nga dapit, awaaw ang dalan. Si Filipi diretso mituman sa Dios sa walay pagduha-duha, walay daghang pangutana, diretso niya gituman ang gisugo sa Dios. Usa ka maayo nga ehemplo nga atong awatan ang pagtuo ni Filipi kanato mga igsuon. Kay kung unsa ang isugo sa Dios kanato, atong buhaton sama kang Filipi. Ug tan-awa, usa ka Etiopianhon nga eunuko ug alagad ni Kandasi, ang reyna sa mga Etiopianhon. Tinugyanan sa tanang bahandi niini. Miagto sa Jerusalem aron sa pagsimba. Ug padulong na sa pagpauli, naglingkod sa iyang karwahe. Nagbasa siya sa basahon sa propeta nga si Isayas. Ani nga bersikulo, dili sa nato ipadayon paghisgot ang mahitungod kang Filipi. Kay nasa tay hisgutan nga duha ka tawo nga atong nabasa ani nga bersikulo. Una, ang eunuko. Kinsa ka kini nga eunuko, maigsuon? Ang kahulugan sa pulo nga eunuko, tawo nga kapon. Sa karaan nga mga panahon, daghan ang mga asawa sa mga hari, ug ang mga lalaki nga gatrabaho sa palasyo gakapunon aron masaligan sila sa mga hari sa pag-atiman sa mga reyna ug sa mga prinsesa. Ug mao kini ang naandan nga gabuhaton diya sa daghang mga nasod sa karaan nga panahon. Sa ato pa, kung naay mga lalaki nga gaalagad diya sa palasyo sa hari, kapunon sila para dili nila mahilabtan ang mga asawa sa mga hari ug mahimo nga masaligan sila. O kini nga Etiopianhon nga eunuko, alagad ni Kandasi nga reyna sa Ethiopia. Busa dako ang iyang ranggo. Sa ato pa mao kini ang hisgot may tungod sa eunuko. Ug karon atong hisgutan si Kandasi. O kinsa ka si Kandasi nga reyna sa Ethiopia? Maigsoon ang tanan nga mga reyna sa Ethiopia ganganlan og Kandasi. Mao ilang gaitawag sa ilang mga reyna sama sa Ehipto nga ang ilang hari ilang gatawgon nga paraon. Ug sa Ethiopia ang itawag nila sa ilang reyna Kandasi. Pananglitan kung ang daan nga reyna mapulihan og bag-o nga reyna, Kandasi gyapon ang ilang itawag. Ug ang Ethiopia nga iyang girinahan mao ang gingharian nga natukod sa kaliwat ni Kus nga anak ni Ham. Pagkahuman ang mga tawo gipatibulaag digto sa Babil. Ug ato kining gitun-an pag-ayo sa atong pagtuon sa Hiwansyo. Busa, Kus ang usa nga ngalan sa Ethiopia. Kay gipaparehas nila sa ngalan sa ilang apuhan nga si Kus nga kamagulangan nga anak ni Ham. Ug ang mga tawo nga sakop sa Ethiopia ganganlan diya sa Biblia nga mga Kusihanon. Ug ato gani kining mabasa diya sa pulong sa Ginoo. Maigsoon, sakop sa gingharian sa Ethiopia o Kus ang mga region gikan sa ubos sa Ehipto paingon sa tabok sa pulang dagat ug kutob sa kasadpan nga mga dapit. Sa ato pa, luag kaayo ug gamhanan sila nga nasod sa una, ang Ethiopia. Apan sa ato karon nga panahon, lahi na ang Ethiopia. Kay gamay na sila nga nasod karon ug dili gamhanan. Ug ang nasod nga Sudan ug uban pa usab nga mga nasod, diha na karon sila sa dapit nga sa una sakop sa gingharian sa Ethiopia. Sa ato pa, karon nga panahon gamay na ang sakop sa Ethiopia. Kay ang uban nga mga dapit nga kani sakop sa Ethiopia, gipuy-an naman sa uban nga mga tribo o gibuhat nila nga kaugalingon nila nga nasod. Maong dili na gamhanan karon ang nasod nga Ethiopia. O gamay na ang iyang sakop. Ug matod sa ubang karaang record, ang anak ni Kandasi nga lalaki mao kuno ang tinuod nga hari.
o giisip sa mga taga-Ethiopia nga usa ka Dios. Busa Dios kuno nila ang anak ni Kandasi ug usa sa ilang giampuan, makaparehas didto sa Ehipto. Nga ang ilang paraon, ang ilang hari, ilang gaisipon nga ilang Dios ug usa sa ilang gaampuan. Ug mausab dinhi sa Ethiopia. Ang ilang hari, ilang gaisipon nga Dios ug mao'y ilang gaampuan. Ug kini nga yunuko, atong balikan sa paghisgot ang yunuko, nga gihisgutan sa Dios sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 27, dako kaayo ang iyang katungdanan. Kay nganong dako ang iyang katungdanan mga igsuon? Kay gisaligan sa tanang bahandi ni Rina Kandasi o sa ato pa tresurero sa tibuok nga nasod nga Ethiopia. Sa ato pa ang tanan nga mga bahandi, ang tanang salapi sa Rina, digto man niya gisalig niini nga yunuko. Maong dako kaayo ang iyang katundanan sa Ethiopia. Maigsoon, wala nato kahibaw kung unsa ang kaagi niini nga yunuko. Kung gikapon ba siya sa batanon pa aron magtrabaho sa palasyo, ug kung nakita ba ni Rina Kandasi nga kasaligan kaayo siya ug iya dayong gihimo nga opisyal. Wala kita sultihi, kay wala kayo kita'y mabasa dinhi sa pulong sa Dios nga uban nga mga hisgot may tungod niini nga yunuko. Apan ang atong nahibaw-an, usa siya nga gisaligan kaayo ni Rina Kandasi ug taas ang iyang ranggo. Apan bisan kung hayahay ang iyang kahimtang o gaisipon gani nga usa ka Dios ang iyang agalon, wala siya katagbaw. Kung atong hunaon-naon, dako ang iyang katungdanan, taas ang iyang ranggo, gisaligan sa tanan nga mga butang sa Rina. Kwartahan siya, mahimo niya ang tanan, apan naay dakong kulang sa iyang kinabuhi. Wala siya matagbaw, ug naa siya gapangitaon nga gikinahanglan niya sa iyang kasing-kasing. Busa, miagto siya sa Jerusalem, nga layo kaayo nga biyahe, nga gapangita sa Dios. Sa ato pa, ang iyang nakita nga dakong kakulangon sa iyang kasing-kasing, mao ang iyang relasyon sa Dios. Gusto niini nga yunuko nga masinati niya ang grasya o ang pagkamaayo sa Dios sa iyang kinabuhi. Maong niadto siya didto sa Jerusalem. Og sa didto na ang yunuko sa Jerusalem, mipalit og basahon nga Isayas. Og mahal kaayo ang bali niini, kay wala pay mga makina sama sa mga printer or mga typewriter nga gabuhat sa mga libro. Busa, ang tanang mga basahon gakopyahon sa kinamutra ug mahal kaayo, mo'y gabuhaton sa una. Kung sa una nga panahon, kung gusto ka nga nakay pulong sa Ginoo, kinahanglan nga mubayad ka og mahal ug sulaton kini pinaagi sa kinamut nga pamaagi. Ug pagkahuman sa pagsimba sa yunuko sa Jerusalem, milarga siya pagpauli sa Ethiopia. Sakay sa iyang karwahe, inubanan sa iyang mga sulugon ug mga gwardya. Sa ato pa naa siya mga kauban, naa siya mga gwardya, kay dako lagi ang iyang katungod. Ug kwartahan siya. Ug siguro nga hawang paghihapon ang iyang kasing-kasing. Maigsuon, bisan kung kini nga yunuko nakasimba na, wala gyapon matagbo ang iyang gipangita, ang iyang gikinahanglan sa iyang kasing-kasing. Ug hawang gyapon, kulang gihapon, wala makumplito ang iyang gipangita. Ug sa pagpauli nini nga yunuko, digto nag-agi sa dalan nga galugsong gikan sa Jerusalem, paingon sa Gaza. Ug niagtong higayuna, gisugo sa Dios si Filipi, paingon niagtong dalana. Ug taliwala sa pagkabisi ni Filipi sa Samaria, ug sa maayon niyang kahimtang, isip bayani, alang sa bag-ong mga magtutuo digto. Ug bisan kung layo ug awaaw ang gipaagtuan kaniya nga dalan, diretso gayud milarga si Filipi pagsugo kaniya sa Dios. Maison maayo kaayo nga sulugon sa Dios si Filipi. Kay andam siya sa pagsugot, andam siya sa pagtuman
sa tanan nga isugo kaniya sa Dios. Sa atong pagpadayon, para atong mahibaw-an ang sunod nga nahitabo sa kinabuhi ni Filipi, balikon sa nato pagbasa ang mga buhat, Kapitulo 8, versikulo 26 hangtod versikulo 28 nga ato na ganing nahuman sa pagbasa. Ug ipadayon nato paingon sa versikulo 38. Apan usa ka anghel sa Ginoo mingon kang Filipi, tindog ug lakaw paingon sa habagatan, sa dalan nga gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza. Awaaw kini nga dalan. Busa si Filipi mitindog og miagto. Ug tan-awa, usa ka Etiopianhon nga eunuko ug alagad ni Kandasi, ang rina sa mga Etiopianhon. Tinugyanan sa tanang bahandi niini, miagto sa Jerusalem aron sa pagsimba. Ug padulong na sa pagpauli, naglingkod sa iyang karwahi. Nagbasa siya sa basahon sa propeta nga si Isayas. Versikulo 29. Ug ang Espiritu miingon kang Filipi, duol og kuyog ni anang karwahi. Sa ato pa, gipaagto sa Dios si Filipi, paingon niini nga eunuko, nga nagsakay sa iyang karwahi, kay ipauban siya sa Dios, ani nga eunuko. Versikulo 30. Busa si Filipi, midagan ngadto kaniya, ug nakadungog kaniya nga nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isayas, ug siya nangutana. Ang usa nga kahibulungan nga nahitabo niini mga igsuon, samtang gadagan si Filipi, paingon sa eunuko nga nagsakay sa iyang karwahi, iyang nadunggan ang eunuko nga gabasa sa basahon ni propeta Isayas. Ug nangutana si Filipi, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ingon ni Filipi. Ug siya mitubag ang eunuko. Unsaon man ako pagkasabot, gawas kong adunay magtudlo kanako. Ug iyang gidapit si Filipi sa pagsakay ug sa paglingkod tupad kaniya. Ug ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini. Sa ato pa, pagkaapsi niya ni Filipi, mao kini ang naapsa ni Filipi nga gabasahon ani nga eunuko. Ang usa nga gisulat ni propeta Isayas. Sama sa karniro nga gidala ngadto sa ihawan. Sa ato pa, si Jesus mao ang karniro nga gidala padulong sa iyang kamatayon. O ang nating karniro nga hilom sa atubangan sa nagputol sa iyang buhok, wala usab niya buka ang iyang baba. Sa pagpakaulaw kaniya ang hustisya gihikaw kaniya. Kinsa ang makahulagway sa iyang kaliwatan? Kay ang iyang kinabuhi gikuha naman gikan sa yuta. Kisang isgutan ini mga igsoon, mao man si Jesus, og mahitungod sa iyang kamatayon. Bisan pa man sa daghan nga mga bakak nga sumbong batok kang Jesus, nagpakahilom siya sama sa karniro nga andam sa paghatag sa iyang kinabuhi, bisan diya sa kamatayon ni Jesus. Bisan kung naa say ikapangatarungan, apan nagpakahilom lang si Jesus para sa paghatag sa iyang kinabuhi. Versikulo 34. Ug ang eunuko miingon kang Filipi, suginli ako, kinsa man ang ipasabot niini sa propeta? May tungod ba sa iyang kaugalingon o may tungod sa laing tao? Atong masabot ani nga bersikulo nga ang eunuko bisan kung nagbasa siya, wala niya masabot kung unsa ang iyang gibasa. Maong nangutana siya kang Filipi kay gusto siya makasabot. Unya si Filipi misulti. Ug sugod sa maong bahin sa kasulatan, siya misaysay kaniya sa maayong balita mahitungod kang Hesus. Sa ato pa, maoy gisangyaw ni Filipi ang mahitungod kang Hesus. Ang pagpakatao sa manluluwas dinhi sa kalibutan, sa mga milagro nga iyang gibuhat, hangtod sa pagtugyan kaniya sa kamot sa mga makasasala. O gilansang siya sa krus, ug namatay, hangtod nga gilubong, ug paglabay sa ikatulong adlaw, nabanhaw si Hesus. Ug mao kini ang ipasabot ni Filipi niini nga eunuko. Versikulo 36.
Sa nagpadayon sila sa pagpanaw, naabot sila og tubig. Ug ang eunuko miingon, "Tan-awa, ana ay tubig. Unsa pa may makapugong sa pagbautismo kanako?" Ug misugo siya pagpahunong sa karahi. Ug silang duha, si Felipe ug ang eunuko, nanaog ngadto sa tubig ug gibautismuan niya siya. Ngano kang nakabalo kini nga eunuko may tungod sa bautismo. Basin gitudluan siya ni Felipe. Maong pagkakita nila sa tubig, nagpabautismo man ang eunuko. Isip pagpakita sa iyang pagtuo kang Hesus. Sa ato pa, pag-abot ni Felipe adto nga dalana, nakita niya ang karaway sa unahan o giignan siya sa espiritu nga duulo niya. Busa midagan si Felipe. Pag-agpas sa karwahi, wala siya igo ra milakaw, apan midagan gayod. Ug nakadungog siya sa eunuko nga nagbasa sa mga gipropesiya ni Isayas. May tungod kang Hesus nga gidala paingon sa iyang kamatayon, ug may tungod sa pagkahilom ni Hesus at tubangan sa nagpatay kaniya. Ug nangutana si Felipe sa eunuko kung nakasabot siya sa iyang gibasa. Ug mitubag ang eunuko nga wala niya masabot kay walay makatudlo kaniya. Ug ipasakay niya si Felipe sa iyang karwahi. Ug sugod sa maong bahin sa kasulatan, gisaysay ni Felipe kaniya ang maayong balita may tungod kang Hesus. Ug mituo ang eunuko kang Hesus ug naluwas. Gani nagpabautismo siya. Ug daghan pagayod ang gitudlo ni Felipe niini nga eunuko. Kay iya ganing gitudluan may tungod sa bautismo. Maigsoon atong naibaw-an nga ang bautismo dili mao ang makaluwas, kundili maura ang pagtuo kang Hesus. Ang bautismo timaan lang nga ang usa ka tawo nakatuo kang Hesus. Ug mao'y gibuhat ani nga eunuko. Busa sa diyang naa sila'y nakita nga tubig, nagpabautismo ang eunuko kang Felipe. Mo ilang gibuhat. Kini nga Etiopianhon nga eunuko mga igsuon, mao ang unang hintil nga gisgutan diya sa Biblia nga nasakop sa iglesia. Apan bisan kung hintil siya, nakadawat man siya og kaluwasan pinaagi sa iyang pagtuo kang Hesus. Ug nahimong sakop siya sa iglesia. Ug diya sa mga record sa mga karaan nga mga naluwas, gidala niya ang maayong balita mahitungod kang Hesus didto sa iyang nasod nga Ethiopia. Ug naa siya nakatanom didto nga iglesia. Ug hangtod karon daghan gihapon ang mga naluwas didto. Ang maayong nga gibuhat diini nga eunuko, ang iyang kaluwasan nga iyang nadawat pinaagi sa iyang pagtuo kang Hesus, iyang gisangyaw sa iyang kaugalingon nga nasod. Ug pinaagi niini daghan ang nangaluwas didto sa Ethiopia. Bisan gani karon nga panahon, gapadayon ang mga magtutuo didto ug daghan gani ang gasimba gatuo kang Hesus sa Ethiopia. Sa ato pa, nini nga bahin, nakasugod ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga hintil ug gigamit sa Dios nga instrumento si Felipe. Atong nahibaw-an mga igsuon nga ang gisugo ni Hesus sa mga apostolis ug sa mga magtutuo gakatuman na. Nakaabot na ang maayong balita sa mga hintil. Ug gani sa atong panahon karon, nakaabot usab kanato nga mga Pilipino nga sakop usab sa mga hintil. Sa atong pagpadayon, unsa ka ang sulod nga nahitabo kang Felipe? Atong tun-an kung unsa ang nahitabo kaniya. Pinaagi sa atong pagbasa sa atong katapusan nga bersikulo sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 39 hangtod bersikulo 40. Ug sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Felipe ug ang eunuko, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe. Ug ang eunuko wala na makakita kaniya ug mipadayon sa iyang lakaw nga nagmalipayon. Sa ato pa mga igsuon, sa una nga pag-agto niini nga eunuko sa Jerusalem, bisag kung nakasimba siya, hawang gihapon ang iyang kasing-kasing.
Apan karon nga nakatuo siya kang Hesus, nadawat na niya ang kaluwasan, napuno sa kalipay ang iyang kasing-kasing. Kumplito na ang iyang kinabuhi, nga nakaangkon siya sa kaluwasan, pinaagi siyang pagtuo kang Hesus. Apan si Filipe, nakit-an digto sa Azotus. Ug sa iyang pag-agi digto, iyang giwali ang maayong balita sa tanang kalungsuran hangtod sa iyang pag-abot sa Cesarea. Sa ato pamaigsoon, gipapahulay sa Dios si Filipe, kay nahago kayo siya sa pagharbis sa kalag niini nga usa ka tawo. Maigsoon, wala nato mahibaw-i kung giunsa pagdala si Filipe sa Espiritu sa Ginoo. Basin gidala diya sa palad sa Ginoo, nga miingon ang Ginoo, Filipe, pahulay sa ka dinhi sa akong kamot, kay nahago ikaw pag-ayo sa pagbuhat sa akong trabaho, sa pagsangyaw ni adto ngayon ko, ug layo gani kaayo ang giagtuan ni Filipe. Ubasin diya sa mga pako sa agila, mga expression word kini mga igsuon. Apan sa sayon nga pagsabot, gidala si Filipe sa Dios pinaagi sa iyang kahibulungan nga gahom padulong sa Azotus or sa Azoto nga ato gani makita sa atong mapa. Layo kay kini nga dapit. Ug didto sa Azoto, nagpadayon gyapon si Filipe sa pagsangyaw sa maayong balita. Gipapahulay si Filipe sa Ginoo kay nahago pag-ayo alang kaniya. Gikan dinhi sa mga buhat kapitulo 8, dili nagahisgutan si Filipe hangtod sa mga buhat kapitulo 21. Diin mahibaw-an nato nga nagpuyo siya sa Cesarea. Ug usa siya ka ebanghilista nga sa ato pa magsasangyaw sa maayong balita. Ug naa siya upat ka buok nga mga dalaga nga nagpropesiya. Nga ato ganing mabasa sa mga buhat kapitulo 21. Ug sa unahan nato ang pagtuon, ato gyapon kining mabalikan sa paghisgot ang may tungod niini nga mga anak ni Filipe. Maigsoon sa katapusan nga bahin sa atong pagtuon karon, gahangyo ko sa inyo ha, uban siyang tibuok nga pamilya. Palihog atong basahon ang mga buhat kapitulo 8, versikulo 1 hangtod versikulo 40. Mo'y atong homework karon nga semana. Maayo kay maigsuon nga perminti ta magtuon sa pulong sa Ginoo aron magtubo kita sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi ug maglig-on ang atong pagtuo kang Hesus. Ug pinaagi sa atong pagbasa ani, sa iyong pagbasa ani nga homework, maandam mo sa sunod nato nga pagtuon. Daan maandam ang inyong mga kasing-kasing. Ug maigsuon, unta ang matag-o sa kaninyo. Adunay nakuha nga katudloanan o pinaagi sa itong pagtuon ini, mahimo kini nga panalangin o kalipay sa inyong kinabuhi. Dagang salamat mga igsuon sa panahon sa atong pagtuon karon hangtod sa sunod nga episode.